Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kriki! Kriki, nga namisod ka? Gawas dito! Ugod sa may mong katungod nga mo pagawas na ko nga ako man ang nagbaya dining private room ni mama nimo Tansyang nining ospital. Ako rin na. Kriki! May separate nga room kini kwarto. Dili. Kriki, sa pa kayo nagkumpira ka? No! Gusto kong matigamtaman pagbalik ang imong katangod sa Corina. Dali. Dali. Kriki, no! Salan. Musa na makaoras hapit si Dong Grigi diya sa sulod sa kwarto ni ng Tansyang. Ay! Ay! Magaduda lang ko ano ay. Sala ka ni. Sala ka na tabo ng Tansyang sa. Aw! Sinang Tansyang naman. Si Corina di ay. Wala na. Murag doon lang yun tinuo na akong pagduna na. Murag ako... Ay, si Tungkulike. May gawas sa kwarto. Ay, pilit mo kayo hinapay. Lahi mga na siyang pagsulod. Nga, nagabahagay mag-iyang buho. Busy mo kabyo. Wala doon. Ugma. Ika sa eskwelahan sa Doro to Miles. Imos lang da doon din eh. Karon nga makita nila ang ilang apuhan. Oh, lahi, lagi rin nag-imong aura dong. Unsa may nakalahi? Sana kayo imong panagway, ang imong nawong. Nanay, sa imong paggawas. Griyas imong pagsulod. Murag dili man to may spelling. Hilom di hapyot. Diba na ko kung sa'yo na sumungon na hunahang gawa ka? Ang parehas na itadong. Amaw. Thank you, dong. Basta kayo mauna to ang sulti ni mo, ha? Tumana to. Oo, dong. Murag wala lang makatayo ay. Nakakalma ay. Pagkaya-hayab yun ka na buhay ni Dong Rigi, oy. Hayahay pa manis walay bahan. Magkabuang ang katahong ni Corina. Lahi siya sa tanang babae nga kong yagyan. Di man siya pinagkagwapa sa tanang babae nga nalambigit na ko. Apan ang iyang katamis. Dako kayo o kalainan nilang tanan. Kriki! Kriki, nga namisod ka? Gawas dito! Ugod sa may mong katungod nga mo pagawas na ko nga ako man ang nagbaya din ng private room ni mama nimo Tansyang nining ospital. Ako rin na. Kriki! May separate nga room kini kwarto. Dili. Kriki, sa pa kayo nagkumpira ka? No! Gusto kong matigamtaman pagbalik ang imong katangod sa Corina. Dali. Dali. Kriki, no! Bisan pag mo ingon siya nga dili. Apa nang iyang reaksyon sa tanan kong gihimo niya. Nagtugan nga uhaw o gikanahan siya. Oh, si Buddy. Si Buddy Steven kini sa Cebu. Ang suod kong higala nga businessman sa Cebu. Nga mauya akong patabang nga magkatrabaho dito sa Pransing. Sa pagkito, iwan eh. Hello, buddy. Kumusta? Nanawag ka? Ha?
May isulti ka na ako, bahin ni Francine? Unsa ka na ba di? Ha? Unsa ka na? No. Di ko masugot nga muli sa diri sa among dapit, bari. Dili. Nganli ko bisag unsa, bari. Basta pangitain na nagpaagi. Nga kung mahimo buhata ang tanan nga di isa makauli diri. Tagsara ko muhangyo ni mo, bari. Bisag kini lang ang bugti sa tanan nga kung nahimo ni mo. Bisag kini na lang, bari. Wa ka tugti nga makalib ba? Dudot. Oo. Pero nga naman, bisan pila ka adlaw ra. Wa tay mahimo, Dudot. Kay, nangamo man ta. Og, reasonable usab ang company nga dili mo tugot sa ako untang i-file nga leave. Tungod sa daghang shipment o mga trabaho diri nga nagkinahanglan sa akong presensya o supervision. Kay kon mamugos gyud kuno ko. Maayo na lang kuno nga mo resign ko. Unsa? Lo, kalaing ko Kuya Dudut. Oh, wa tay mahimo. Ay. Kay dili man makabot si Papa. Alangan man siya kunog kanang isafer niya ang iyang trabaho. Kay okay naman sab ko ni si Lula Tansang. Nagpaabot naman lang nga hingpit nga maayo dito sa ospital o makagawas. Bisan nuluntag na ayon na si Lula. Pero ipasali mas Papa nga muli ragyod niya ko na siya. Nga pa lang siya masayod sa nusa. Kalaing kit ni Papa Francine. Dili na ko niya, oy. Dili na ko niya. Miles, Wa ko magtuo, Sir Franz, nga dili lay approve ang imong pag-file og leave. Bisag tulong ta kaadlaw ba? So pa, human naman gud ang shipment ato. Dalang items ang gitrabaho sa mga tao. Nya ang delivery ana, bidugay. 2 weeks from now pa. Wala ko masayop. Murag nagbinag-o man ang company. Dili ang company mo ay nagbinago, Jake. Kago nga taga-office. Oo, wag it. Ayon lang na ninyo ibutang sa inyong buot, Jake, Nilo. Trabante raman ta. Obligado ta nga musunod kung unsay sulti sa atong mga labaw. Imo mga nang katungod, Sir Franz. Usa na sa itong mga privileges, di ba? Pero, dagan pang higayon. Makauli ra gihapon ko sa nining mga adlaw sa akong pamilya. Makauli ra gihapon ko. Nagwonder gyud ko, Jay. Kung nga nang wa gitugot sa taga-taas ang pag-file og leave ni Sir Franz, nahinay ra man unta ang flow sa shipment nato karon yung mga adlaw. Mo gani, gano ka, Miss Rian? Osman, wa kay nibawan kung ano. Wa gyud ko ikatubag nimo anak, Jake. Wa po kay ikatabang, Miss Rian. Misuway bitaw ko question sa ako mga kauban sa office nga may jurisdiction na ng mga butanga. Pero wa mo sad sila mahimo kay gikan lagi kuno na sa labaw. Nagkasulti na mo ni Sir Franz, labot ini, personally. Nagasulti na mi. O nadismaya kayo taon siya. Nag-expect man gud siya nga maka-leave na siya karong adlaw o hangtod sa Friday. Nag-expect na gud siya nga mataas-taas ang higayon nga ikauban niya ang iyang pamilya dito sa ila. Kay gitiming man unta niya nga weekend bitaw. Aron continuous rang adlaw nga dili siya mo work. Mao lagi. Pero, wa man tugti. Saon man na. Wa tay mahimo. Kay wa man sab mo reklamo si Sir Franz. Obedient ba kaayo na siya kung unsay policy sa company. salamat Lula Tansang kay nakagawas na jud ka. Happy kaayo ko lang nga. Kanina kit ka mo star sa amo. Mao jud. Iganahan di ay mong.
Anhin na lang kumupuyo din ni Duda, Oo. Miles. Oh, Lola, oy! Gusto dyan kayo, Lola. Si Papa Pransing pudla. Dili matayon sa iyang pakuli. Kay dili good niya kapiyaan ang iyang trabaho. Mauba. Nakinaminam na unta si Kuya Lola nga mauli si Papa. Pero dili man madayon. Pero may pasalig gid noon si Papa Pransing nga makauli gid siya. Di Oo. ba kuya no? Oo, bitaw, Lola. Pero mao laki. Wa pa, kuan. Wa pa siya masayod. Kanus sa. Sige lang. La. Ay, sige lang nagpasalig ng Papa Pransing ninyo nga makauli gid pohon. Aw, iya gid ng tumanon. Pero si Mama Lapa, naralagi dili siya ganahan nga muuli si Papa Pransing. Mao. Ngano man la? Ngano di ay? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!